Gibanaba nang moabot sa 10,000 ka mga health workers ang nisalmot gikan sa nagkadaiyang lungsod ug dakbayan dinhi sa probinsya karong tuiga. Ang mga barangay health workers bisan og mga voluntary sa barangay dako og papel sa pagpatuman sa lain-laing mga responsibilidad sama sa paglihok isip organizers, educators ug providers sa self-care services sulod sa ilang tagsa-tagsa ka barangay. Hindi perang hinihingi nila, ang kailangan talaga nila yung suporta natin sa trabahong ginagampanan nila. They are volunteers, no? So ibig sabihin wala silang sweldo. Ang nabibigay sa kanila honorarium parang as a thank you. Some of them get 50 pesos. Yung pinakamaliit may mga 50 pesos. Merong mga malalaki naman, average I think 1,500 kada buwan. So talagang they get so little for the work that they are doing. So I think it is high time that we give them the importance and yung pasasalamat ng ating bayan para sa serbisyo nila. Si Congresswoman Angelica Natasio, representante sa BHW Party List, nagkanayon nga nag-ung-ung paghihapon sa Senado ang Magna Carta for BHWs. Pinaagi niini, mahatagan og allowance ang mga individual nga makugihong nagserbisyo isip health workers sulod sa 15 ka tuig. We have passed in Congress the Magna Carta for the barangay health workers. Ang laman po nun, mga benefits and incentives of our barangay health workers. Some of which, yung minimum 3,000 pesos honorarium, magkakaroon din sila ng transportation allowance, meal allowance, free medical and legal services, prioritization sa loan, magkakaroon din po ng one-child scholarship, as well as Christmas bonus, and then of course meron din ng mga one-time retirement cash gift for those who are 15 years and or more na mga barangay health workers natin. Pag nag-retire na, merong 10,000 pesos retirement cash gift. Si Crislinda Bagol, ang advisor sa barangay health workers alang sa lalawigan sa Subo, nihatag og gibugaton sa paghatag og due process kung kinahanglan nga ilisan ang usa ka BHW ilabi na karon nga nagaduol na ang barangay elections. Kung do naman jud gani tangtangon na ay paglitis, na ay paghusay, dili automatic nga tangtanon, di ba? So maunay akong prayer nga unta smooth sailing ang atong eleksyon, barangay captains to the rest, ang mga iski. Sa pagpahigayon ni ining maong kalihukan sa lalawigan, malipayon sab nga misaysay sa ilang kaagi isip BHW. 22 years? Yes, ma'am. Nalipay, ma'am, kaya nakaabot na yung panahon na, nakaabot sa among convention karon. Nga maayo pang pag-abot. Nalipay ko nga nakaabot ko dire o nahibalo ko sa mga kuan sa BHW, nya napod among senator mantag among kuan sa BHW Party List nga matinuod unta ang iyahang kuan sa Magna Carta parte sa BHW. Kung ihabawi ako, imong bawi ko nang iyang bumatay, makaatag ko tumanggalipay ang mga halok, haroy ang mga Kini si Mary Francis Lin Kaayon alang sa MyTV, Cebu.